Urak sa Hope Radio, imponto alas 8 sa buntag. Ani ana ang bag-ong tulumanon sa radyo nga mugiya kanimo unsaon paglikay sa nagkadaiyang balatian. Magtambag kanimo unsaon pagkinabuhi layo sa mga sakit ug magkinabuhi uban sa maayong panglawas. Mga tambag ala sa maayong panglawas. Inyo nang mabati alas 8:30 hangtod sa alas 9 sa buntag, Martes hangtod sa Biyernes. Mga tambag ala sa maayong panglawas. Pakiuban kang Dr. Glenn Delia. Higala, kamusta? Maing buntag ganito ng mga suking tigpaminaw. Welcome na sab sa lang edisyon sa atong talamanon mga tambag alang sa maing panglawas adlaong Lunes. Oh, Martes. Sorry. Adlaong Martes, pitsa 27 sa bulan sa Abril tuwing 2021. Again, welcome sa atong kinaham nga programa. Dinis yung kinaham, usap nga sibihan ng Hope Radio Philippines Butuan. Mga tambang, alang sa maing panglawas. Sa gihapon yung alagad sa kanginan kapag laong pitistore. Makiguban ka ninyo sulod sa usa ka oras. Kauban sa atong resource person, Dr. Glenn Delia. Pabot ka ninyo sa mga advices o mga tubag sa mga pangutana nga inyong iyangungo, nga inyong ipanghambin sa inyong mga lawas. Matagan ka mugiya kung unsay angay pagkabuhaton. Dinilamang sa inyong kinaham nga programa, mga tambag alang sa maing panglawas. Gala ni atong bot nga mutampo sa atong panaguban. Pakitex lang sa atong text line number 0946-737-5970. Again, 0946-737-5970. I-type may galang kompletong detalyes, gibates yung lawas, lakit na inyong pagkatao, lalaki, baka, babae, minyo, dalaga, ulitao, biudo, or biuda. Ayaw kalimot sa inyong mga edad ha, kaya diha magbasi ang tambag ni Dr. Glenn. Apil ay inyong mga address, asa mo na himutang, aron masayra na to, asa gikan kini ato ang mga tekster. Og, kamusta mga suking tipaminaw? Naglam ko nga ni buntaga na mos kapiskais panglawas, malipayon nga nanikisikay ng mabugnaw nga buntag. Ang dagans tong panahon, muinit, mulandong. Morag nagakisdom atong kawanangan. Pero nindot sa dunay mga tanong. Labi na tong dunay garden, sama na ko. Moraga, nindot tanaw na tumatanom nga makatilaw og ulan, ha? Og, uban sa panalangin sa atong labawng makagagahom ni buntaga sa kanunay atong pasalamatan pag-unang atong buhi nga Dios. Ngamoy atong Supreme Provider, tagiyas tanang butang nining kalibutan na. Atos yung daigon, atos yung pasalamatan sa tanang mga panalangin nga ato nangkon lagip na sa atong gasa sa kinabuhi nga iyang gihatag sa matag o sa kanan.
Bueno, agi pagsugod sa atong panag-ubang grabuntaga, atong ablihan ang atong programa pinaagi sa pag-ampo. O Diyos, nga gamahanan, amahanan mo nga naka sa kitasan sa mga langit, dalay ko ni kao, so walay katapusan. Ninimbuntaga, O Diyos, nagapasalamat na usap kami kanimo. Sa lain na usap, nga adlaw, nga kami magkapadayon sa among mga bulaton, kauban sa among mga suking tipaminaw, salamat, O Diyos, sa mga panalangin, nga mong gihatag ka na mo, taliwala pa man sa among pagkamakasala, ang imong gugma nagapadayon, o nagasustain sa tanan na mong gikinahanglan. Labaw sa tanan, gasa sa kinabuhi nga mong gihatag sa matagusa. Ninibuntaga, samtang kami magpadayon sa among programa, among gidapit o Diyos yung balang presensya magigubang ka namo. Uban sa balang espiritu nga mong ipuyo sa mong kasing-kasing, mag-abli sa mong nahuna, o kaalam nga langit nun na among maangkon di kanimo. Nga mga talambagan nga among mabati, pinagi si mong alaga Dr. Glenn, among kinimasamtan, o gamo kinimakinabu, ano kami makabatunog maayong panglawas. Malayunos sa Diyos, ang among mga higala, mga sukin di paminaw, nga doon ipanghambin, nga mga problema, mga balatian, muna kita o Diyos, ang among tagstagsa ka mga panginahalan. Usa mong kinigisalig, itugyan ka ni mong tanan. Salamat nga ikaw, nagtubag o nagpasaylo sa tanan na mong mga kalapasan, among kinigipangayo, pinagi lamang sa ngalan ni Ginisus. Amen. Maglangan may gala at ikutay itong linya kang Duklen. Kay ubay-ubay na ng mga text na ito ng abot. Matagaan na yung pagtagaan. Bueno, aton daw aton may gala si Dok Lina, speakers linya. Dok, may bunta ka nimo, kamusta? Yes, good morning po ka nimo, kapag launted, kamusta po sa imo, o sa atong mga suking tipa minaw, welcome. Yes. Sa atong Tuesday edition program na to, tabag sa paglawan, sa atong Facebook viewers, atong live viewers na to, welcome and good morning. Yes. Naot kami nga na, kamusta maayong kahintang karong mga takna, paglaunted. Yes, sa unsay balita. Wow. Nakatay mga questions na to. Ubay-ubay na ni Dok. Maraga nanay mga question na nanulod sa ato ang cellphone. Ato mga viewers sa Facebook. Basig na-busy pa. Wa pa yung nakasulod. Silang. Ato mga viewers, pwede mo magkapaabot sa inyong mga pangutan na this peace walk i-send na din eh. Ito matagal ang pagtagad. Okay, kapag raw pit, matusutan. Okay, posinta sa itong gidiscuss kagahapon, Dok. Yes, itong nagsukot-sukot sa itong timbang sa Indonesia, no? Kini itong body mass index na ito, usa ka na kailanan nga kung bugayin kagoy mas daghan taong balatian. Daghang balatian. Kay usa sa mga factors sa ato mga sakit karon is because of our depression. Imbalance. Usap po na siya. Imbalance. Ato ang sobrang rakay ka sa timpa or dito ang high. Uwa, mabalansi. Matapos binisaya. Ako ni mo itong imuhang kuan? Imuhang ako imong BMI nako murag okay ra to dok pero kan murag over gamay nalay na ikat na to gamay kay ato na i-recap no kay nagsuskot tong gud tao anorexia usually severe underweight anorexia og severe no severe underweight ang iyang BMI is less than 16 15 ang iyang 16 this is it. Mm-hmm. Less than 60. Ang normal na range sa BMI is between 18.5 up to 25. Uh-huh. Ato na lang ikuan, 24.5. Normal. Kana ang normal.
Ang overweight is ranging from 25 to 30. So kung makuha gani na nimo ang iyahang range diha, that means you are overweight or sobra ka ng 25 ngadto sa 30. Kung sobra ka sa 30 paingon sa 25, naanay gitawag na to obesity. Naanay classification ana, obesity 1, 2, 3. Okay? So at least mahibaw ana to, kay the heavier we are, the more we are prone to develop disease, inflammation, ug uban pang mga sakit na very common kayo karon, no. Muna, as much as possible, we are not we are on the middle part, at least. Dili kayo sobra, di pug kayo ta gamay. Igo lang po, ranging from BMI or body mass index of 18.5 to 24.5. Okay, so atong ilhanan kapag laumpit sa usa ka tawo nga nagpayat kanang naabay sa psychiatric eating disorder, labi na kung below 60 ng ilahang body mass index unya after 3 months time na sila 15% na pag-uspos sa ilang timbang usa na ka medyo pagayanan kaayo. So ang risk ani involving ages 15 years old up to 20 years old, taas kayo ang tawag dalag psychiatric eating pattern ani ang uban anak na manggut labi na ka ng mga adolescent stage kani nagdadalaga na conscious na sa ilahang figure, labi na kung nanambok sila, ang uban anak mag-practice og ka ng mga crash diet which is not advisable, na ay mga unta na ay mga saktong advices ana. Pero once that a person is affected by this eating disorder, kapag laumpit, kinahanglan ta og kining talk therapy. Itawag na itong psychotherapy, talk therapy mo na siya. Na ay mga advices o na ay mga pahimangno, especially aning mga classes sa mga age group. No? Number one, ato yun iset ang goal. Number one, kinahanglan yun balanse ang atong diet. Dili yun pwede magpasagad ka sa imo pagkaon. Kung naay uban nagka-crash diet, kanang crash diet mo, skip meals na sila, usahay, di na sila mukhaon. Pagpila ka kananan. Usahay, mukhaon lang sila, usara kamatan sa pagkaon. Ginagmay na po. Unya, dili ni siya advisable kay it slows down your metabolism. Kay gumuhina ang metabolism, our body, tanawa ang imong lawas, very intelligent kayo. Once nga ma-detect ni sa imong lawas na ay starvation mode. Starvation meaning wala nakigibutang sa imong tiyan ba. Gamay na lang kayo. Iyang ay conserve ang energy. Imbis unta mo gamay, kamuhina iya ang imong metabolismo. You become much more weaker. Kapoy, luya. Kunya, kung naaga ni crash diet, labi na kayo, di na kamukhaon kay ingon ka nga, doa mahinong kumakao, wa mahinong kumagamay, because your body detects the starvation mode. Starve ba ka ng gutom ba? Gutom. I-conserve na sa mulawas ang imuhang mga reserve ng mga calorie. So, once nga iyan ang i-conserve, na ay mga disadvantages ana. So, crash diet is one of the reason why you develop na ay mga 15% ng mag-develop po gallstone. Kanang bato ba sa abdo? Bato sa abdo. Managili good advisable ang crash diet. Punta na mga skipping meals gani. Kinahanglan na atay sakto sa oras, sa pagkaon. Kinahanglan na agad tayo advice aning mga tawana, especially ang uba din naging mukhaon. So, whenever a person has psychiatric problem na di na mukhaon kaya na-depress. So, kinahanglan ni siya og psychotherapy or talk therapy. Sometimes, psychiatrist can involve in giving certain medication to relieve that depression. Kaya kinimagong depression, it all started in the brain. Ang technique ani to relieve depression kapag laumpit is you have to improve the circulation sa imong brain. This is the natural way to relieve depression. Kung saan na ito pag-improve sa circulation sa utok ka ni kapag laumpit? Siyempre. Saktong kaon. So when you exercise, you improve. You have to eat the right kind of food. And then
do some physical activity, makita nimo mas lesser ang depression sa mga bata. Kay mostly sa mga bata karon labi na dili na kayo lihukan. Mostly mo sa mga bata karon di na gid kay physically active. Ang ilang wa na may activity kayo kay na lang sigat tubag sa cellphone. Kana. Lahi sa atong panahon sa unadok kay ah, grabe yung activity na to. Dagan-dagan. Karon wa na lahi na ron. Wa pa may cellphone sa una. Ato sa unang dula kay siya atong lastik ko. Julin, kamag-amang dakpanay. Limahaw lagi tagtabok. Mo lagi. Ara-ara na lang na kay physically active. Active karon ang mga bata wala na, di na kay physically munang, active and karun, they are prone to depression. Munang mga bata karon gagmay pa mga bata pa kayo ana daghan ang ipangbati mga obese. In fact, usa sa mga hindrance ani is because the blood flow sa ilang brain is deficient, hinay ang ilang circulatory system factor. Okay, so na-advise ani kapag laumpit na ilang utana na saan kuno pagpagabay. Niya kanang problema ni sa tambok ha, problema sa tambok. Unsa pagpagamay? Na maglisod man siya pagamay. So kadaghanan man gud na ay mga advice. So kini ingna niyo na ay mga sleeping pills, sleeping pills, slimming pills. Pills. So kanang pampagamay ba? Naigi offer ba nga mga quick fix mga juice pagpagamay ko pa-slim. Pa-slim. Ako pang utanan ni how effective. Ha? Amo na yan. Grabe yung mga side effects. Nagay mga side effects ka na, Dok, di ba? Yes, possible. Kay, in fact, mostly ganit sa mga slimming pills nga mapalit usay online is not regulated by the Food and Drug Administration. That FDA approved. Really FDA approved. So, it can be a big question mark. So, ako lang advice sa ato mga listeners nga gusto mo pa take ana mga slimming capsules. Tanawa kung approved ba sa Food and Drug. Probably siguro because approved lang nga sa form of supplementation. Kaya ang supplementation, dili naman na i-regulate sa itong Food and Drug. Kaya vitamin naman na siya. Pero na ay mga hidden mga ingredients ana which can be maka-apektar sa itong panglawas. Especially katong mga ipang sagulan o kanang mga appetite suppressant gani. Kadaghanan man kun ana kapag laumpit, inom sila na aron mawa ang ilang gana sa kaon. Naay dangerous effect ana kapag laumpit. So ang risk man kun ana kung ana ang imuhang kapainan ang side effect. Ang side effect ani, it can affect the heart. It can affect your metabolism at the same time. In fact, na mga cases ana na nag-slimming lagi, oo, ni action yung sagpayat, pero at the end of the day, naigo yan na singkasing. Nadaot, ni payat lagi siya, pero ato rapot, namatay rapot. Pastilan. Namatay rapot. Ang nangitabo, sexy siya sa iyong lubnganan. Nabali man nonsa ba sexy na ka pero nagkasakit ka nakasiksi mo lang naay mga certain ingredients sa mga products sa unang panahon nakita nila namo na mo na lang umbando ka bahala nag kuan bahala nag tamsi bahala nag tamsi ang technique ani mo ni especially ha kay dirita sa opposite sa kuan sa anorexia. Number one is the proper selection of food. So unsa may common na food na makahatag natog energy, di ba? Carbohydrates. So kinahanglan po ang carbohydrates should be controlled sa imuhang daily ni mga food category. Kaya kung atong tagaag pagtagad ang usa ka plato, ang tunga ana utanon o prutas. Dapat ang tunga sa plato. Mas daghan utanon o prutas. So, di lang nimo madungan ang utanon o prutas, it should be one meal at a time. So, pintahay sa kamil nimo, puros mga utanon, daghan-daghan eh. Katong mga leafy greens, gani. Naghan mga leafy greens na to. Okay? Depende na sa atong type sa pagkaon or
atong favorite ng mga vegetables na ato isagol, broccoli, cauliflower, uban pa ng mga green leafy or lettuce, etc. Sa panadita na atong i-include sa ato ang one half of the plate. Uh-huh. One fourth of the plate is considered carbohydrates. Complex carbohydrates, ikan sa kamuti, brown rice, corn, uban pa nga complex carbohydrate. Dili ko ma-advise o white. Okay, taas man ang iyang glycemic index. Nga naman mo require ta og complex carbohydrate kay ang iyang glycemic index bubo. Meaning dili ma-absorb dayon ang glucose immediately because of the fiber. Kay kung wala nay fiber ang usa ka carbohydrate, paspas ang pagsaka sa glucose or asukal sa imong bloodstream, which can cause muna yung makapatambok. Muna yung makapatambok. White rice, white bread, asukal. Kusog man ang imuhang glycemic rice, anak, musaka dayon, ang imuhang blood glucose. Kung gusto ka, dili ka matambok dayon, tanggalin ang mga refined foods o arita sa mga complex carbohydrate. So, one-fourth of it. The last one-fourth is protein. I prefer vegetable source of protein. Kung gusto ka, mga lean form fish, katong white meat, pero I would like to prefer more on the vegetable source kay taas magog fiber. Kaya the more fiber you take in, the more full you feel. Mas dali ka mabusog, unya dugay ka gutumon. So ang tendency, mas taas ang iyang energy capacity i-compare ni mo sa mga low fiber. So this is a technique. Second technique, para mo gamay ka, cut all sweets. Rule of thumb yun na, kuhaon ni mo ang tanang tamis. Except stevia. Kanarang yun na ako advice. Tanga, kuhaon na ito nagpagtagan. And then, ayaw kaon na after mid, after 6 o'clock in the evening. At least naatay time na we call it intermittent fast. This is an effective way to lose weight. Ay nakaon after 6 p.m. Katapusan kaon ni mo, alas 5. Alas 5 ra. O, alas 5 pasado. O, basta di lang paabtunog mga alas 6. Depende na, exception to the rule na siya kung naatay sakit nga gastritis, exception to the rule na siya. Hindi ka pwede pa anak. Kinanglan, when you start intermittent fasting, you should be healthy. It does not mean nga mag-intermittent fast aron ka mahimong healthy. No, you should be healthy first before starting any of this program. Okay, makompromise man ang imong tiyan na binag-gutumunon ka pirmi. So, ato sa nang i-adjust ang imuhang time na may uban mo advice kapag laumpit na small, frequent meal na may advice anak. Ginagmay pero frequency specifically sa mga naay gastritis. So, this is to compensate your need sa calorie para dili ka mo tabok kayo. Kaya labi na mostly ang problema karon is overweight ba yan? Mamanay kasagaran mo. Overweight. Mga obese. mostly sa mga overweight. Yes. No, mostly sa mga overweight, daghan ba yan kahit batiun. No, daghan batiun. Number one, anak, kung mag-gain ka weight, mas taas man ang imuang AGES. Unsa man ni siya? Unsa man na, Dok? Umuo ni siya ang usa sa mga hinungdan nga nung taas kayo ang oxidative damage sa imuang cells. Kusog kayo ka mag-develop ang arthritis. Kining advanced glycation end product, makuha na ni mo sa mga pagkaon na taas ang iyahang oxidative oxidative damaging effects sa cells pa sama sa fried foods kana mga overcooked kani mga pagkaon kana mga pagkaon nga gi-fry gi-grill kana naay high temperature mag-develop na siya og advanced glycation end product that will trigger inflammation unsa man ni tanan nga mga fried foods kapag laumpit taas ang iyang AGES. This can trigger inflammation. Yeah, mo ba ito boritos kadaghanan, Dok? Kung naagani tayo inclination ani, use it moderately lang as much as possible. Kay kining a klase nga pagkaon, whenever mo agi siya in the high temperature cooking method, ato lang ni i-counter sa mga antioxidant. So whenever you eat more fruits and vegetables, you counter the effect of AGES.
kanang advanced glycation end products. Mao ni siya ang gitawag na tog oxidation damage nato sa cells that triggers inflammation. Kung ato ni binisayon, mao ni ang makapadaot sa cellula nga makakos og inflammatory condition. Sama sa pagpanakit sa ato mga lutakan, pagpanakit sa ato ang mga hawak, no? Sa panadiha nga pagpanakit. So, kung ino nang i-minimize by eating foods more on fiber, complex carbohydrate, much lesser ang imong symptoms sa gitawag natong inflammation, much lesser ang pain. Kaya mas nakanindot ani mas mugamay ang imong lawas. So dili ta mo advice og kanang mga quick fix kini ganing mga inuminom og kapsula para pagamay. Ang uban ana mo inom og kanang mga tea gani kanang pampalibang. Kanang pampapuruga. The following day, magsigislag sold sa kasilyas. Binilag ni gamay na lang tiyan. Ang nakaparat na gunaanay kapag laumpit is mo cause ni siya o dehydration, mo cause o electrolyte imbalance. And this electrolyte imbalance can negatively affect, na siya negative effect sa imong kasing-kasing. Kaya mo usos man po imong potassium, mostly man good, kabantay ka na nagkalibanga. Tambok man na siya. Kita ni mo, oy, tambok ko man siya. Niya nagkalibangan, kalit ng damay. Kalit o kuyos. Muna'y kuyaw. Water weight ang nawala, anak. Munang mostly sa mga weight reduction ng mga capsules or tablet, ipagawas na excessively ang mga tubig sa imulawas. Munang mugamay ka. Pero there's a disadvantage. Mukos ni siya o electrolyte imbalance. Mudrop ang imong potassium, which causes heart disease. So mostly sa mga kanang mga slimming pills na may side effect pa ingon sa imong kasing-kasing. So dili ta mo atay sana. If you want to lose weight, use the technique natural. Na natural. Kung sa problema sa mga gagmay, gusto ta mo gain sila weight, we need to start with psychotherapy first. Talk therapy. Yeah, number one yun, ana, is their assurance. Kaya usually depressed man gud ni. Mostly sa mga dili kahingaon, they feel depressed. And then, naay paagi ana, besides giving vitamins kapag laumpit, one way to improve depression is mabuhat ka sa init. Vitamin D has a close connecting link sa imuhang neurotransmitter sa imong brain, serotonin. Kana ganing mugawas ka, mabuhat ka sa init, lahi ragyod kaysa magpuyo lang ka sa suod kadi ka mabuhat sa imo. Because vitamin D, ang sunlight has a close affinity to the development of serotonin. Serotonin is the hormone that makes you happy. O sana siya ka hormone na magmalipayan ka. Besides, when you do stretching exercise, maglakaw-lakaw lang gani ka, you improve the circulation to the brain, you minimize depression. Mo din ang advice nako sa mga na-depressed, pa-exercise lang nako ni sila. Kay once nga mo-move ni sila, much better ang function sa ilang brain, mas batiun sila og gutom. Mas batiun sila og gutom. Why? Because when they are happy, the serotonin, kay may uban kapag laumpit nga, positively depressed yun. Tagaan na sila medication, depende na sa doktor. Pero kung madalas sa mga ing-aning mga procedure, I would rather suggest a talk therapy, psychotherapy. Okay, kapag umpit, kini ato ang mga advices karon specifically on people who are suffering from anorexia nervosa, kini mga dili na mukhaon because of depression, o niya, the opposite of this is obesity. O sapo din siya sa ato ang mga at least advice, na whenever they choose to eat food, it should be wholesome, kining natural bang pagkaon na dili processed kani lumpit. Dito rata mo concentrate sa pagkaon. And then dili palabi o kaon sobra sa imong kinahanglanon. Sa usa ka plato lagi ang tungaan na utanon gyud o prutas. Hindi mahilig sa utanon at prutas. Pero try to eat more on the complex carbohydrate instead of refined carbohydrate. Kaya mas taas ang energy niya. Mas dugay mawala sa imong lawas.
o mas mubo ang iyang calorie. Okay? So, naakay pangutan naman ito na ni atong question. Please, naakay ikalibgan. Tagaan na itong pagtagan. Okay, Dok. Muragwagi ko yung nalibgan ba? Kanang kuhan. Kanang, o sa pagpagamay ni mo, nakuha naman ito ni mo, no? Na. Pagpagamay, kuha naman na. Ito naman control na nasa kaon niya. Kaon ka so, before, before 6 o'clock. Panayin ko na ito. Ayaw ka rin siya yun. Exercise. Kaya naamay, naamay panultiho nila na kaon lang ka, basta mo exercise na ka. No? Dili na tinuod, calories in, calories out. You can never out-exercise a bad diet. Kinahanglan, saktuhon sa nimo yung pagkaon, na yun ka mag paugnats kusog, na yun ka mag-exercise. Kaya kung kasigi lang kang inong soft drinks, kaon ka aning mga high-calorie foods, tamis, uluban pa, basta mo exercise ka, dili na siya mo equate. Wait, pila man, one, tanaw na to ang equivalent sa one slice of cake. Mm. One slice of cake is about 600 calories. Taas kayo na siya calorie. Taas kayo? Mujaging kag usa ka oras, 200 calorie ra ang imong gi sunog. Sa tupa, sa napay 400 na bilin. Napay 400 na bilin. So, dili siya effective. Ah, kaon lang ko, basta mo exercise ko. No. The best way here is to choose the right food and do your exercise. Kinahanglan i-us-us nato ang calories sa mga pagkaon. Ari magunta mo kuha o mga calories sa mga tamis, nga dugay, kaya na siya mahilis. Labi nagmahilig ta o mga tamison, mga mantikaon, taas kaya na siya calorie that stays there longer that you need. So ang tendency is dugay, kaya na siya mahilis. Bisag unsa o panagudagan, pagkatibok adlaw, kutubo na lang kasi pagkamugamay. Pastilan. O, may tabuan na hindi mag- Inyo mag-exercise, gutom naman po, kaon na po. Kaon na sab. Kaon, dilima o. You are adding more calorie. Di yun masulpan na yung problema. Hindi masulpan ang problema. So, masulpan. You start, dilingin mo ma-out-exercise ang sayot ng mga pagkaon. You start with the right food and then you exercise. Anak, mo binay technique. This is the safest way. And then the more fiber you take in, the better. You feel full every time kung nag-as ang fiber in mong kaon. So you get fiber from plants source. Okay, so kung naakay pangutana mag-okit, feel free to ask. Kuha na ko'y kapangutana, Dok. Clarix mag-ayo. Ang pagtagan atong mga questions. Okay, dagang salamat, Dok. Bueno, mga suking tipiminaw, I hope nga nalinawan na karong puntaga. Una yun dahil, Dok, atong ba-ba mo atong disiplinahon. Una tamo proceed sa atong goal ng magpagamay. Exercise. O atong pag-select sa mga insakto nga pagkaon nga angay na to kauno. Trantay dos minuto sa managalabay sa alas otso. Proceed na tamay ka lang sa atong mga texter o atong mga viewers na nipabot sa ilang mga comments sa atong Facebook. Standby una, balik ta, humanin ni Kajut lang kayo. Broadcasting the Advent Hope in Christ, this is DXIM FM 93.5, your hope radio. Welcome back, mga gala, sa atong programang mga tambag alang sa maing panglawas na gatun sa itong oras nga 33 minuto sa managkalabay sa alas 8. Sa atong mga viewers sa Facebook, mga salamat. Akong amigo Ernesto Alamo, thank you for watching. Oy, akong Brad sa may New Zealand, Pacifico Story Jr., thank you for watching. Musta mo diha sa may inyong naimutangan? Kanga Estrella Igot, Castardo, thank you for watching from General Santos City. Adigo, ang atong soaking viewers, thank you for watching. Naipangutan na rin sa atong Facebook, Dok.
Gikan kang Mary Faith Fernandez. Mato pa na may buntag kaninyo kapag laom og Doc Glenn. Mag-ask ko Doc, gaubuhon ko usahay og panagsang sipon. Pero dugay na ni Doc nako pero panalagsara. Panaragsa lagi hinoon o ang akong pangutana iparapid test ko sa among trabahoan, posible bang mo positive ko sa rapid test? Mahadok manood ko Doc, kay gagmay para ba akong mga anak mabiyaan ako walay magatiman nila, please tambagi ko Doc. Salamat, God bless. Okay, sumay mo ikatambagan ni Doc. Okay, kining rapid test kina antigen test aron ma rule out na to ang infection or probably viral infection. Actually kana kung constant flora na siya di man nakaingon na positive na ka to tigisip ko na ka di man na. Yes, pero kinanglan kung naay mga requirements man gani sa inyo ha, kay siyempre atong mga kumpanya maniguro raman po kung na man gani ka na quarantine man gid ka. Importante ana, you have to abide with the company's requirements. Siyempre, part man na sa requirements karon makatrabaho ka, di ba? Pag-outfit. Part man na. Well, if you don't have COVID, dili ka mabalaka. Tanaghanan man good kung colds and flu na siya, dili na COVID. It's normal. Bisag kinsa na man ato, si puno rusahay. Normal man na. Dati na kung naakay chronic allergic rhinitis or allergic symptoms sa upper respiratory tract, hindi man sa ingon nga papasitin ka na yun. Kaya ang ilang itest na katumang antigen, katumang na ay viral infection. So, ay kakahatlok. You have to live a right lifestyle lang para ligo ng imong immune system. Sa pagkakaroon, atong dipinsa sa pagkakaroon, naroon dili tama infected, mask yun. Ayaw kong luag-luag na mas katong yung ugot yun nga at least na ma-prevent ba ang labi na kung naaka sa crowd gani paglaumpit. Kaya itong kinaroon na yung mask yun. Kaya magkamit ang mask, ang ba may tabunan, pagawas ang ilong. Lagi. Wakin mura mas silag malumos. Lagi, ako muna yun, Dok, mura kong malumos. Nya, panington na ba itong suwang? Panington na itong suwang, laim na itong ilong, no, matamu na nga, panington na niya, lain na paminahon, magbasa na sa singot. Well, hindi na siya mabalaka. After all, kung wala kay virus, di ba na positive. Ako na advice din, do some gargling, okay, katong saline solution, soap and water, every now and then, kung gusto kang ma-improve imong upper respiratory tract. Kaya naman, itong mga stimulation, these are home remedies. This can help congested sinuses, ubad pa. And ayaw ka pala ka. Kung natural lang ang cold syndrome na siya, or colds lang, hindi ka makasitive eh. You have to abide with the company's requirement lang kaya mo na ilahang panginhanglanon po. Okay? Panalitan og ma-positive mga lang kaya magkabalakan na pangita lang po na mo atiman sa mga bata. Normal mo na. Lagi mo na iyang ikabalakan lagi. May kabalakan eh. May padaw yung mga anak. Huwag magkatiman. Pangita lang po na anong panalitan yun. Pangita lang daag na iyang magkatiman. Total. Wala mo na. Doon mo na kasimana. Oo, muna, nag-goal siya. Importante niya. Nga, mo-abide ka sa requirements sa kumpanya, makatrabaho ka. Kung sa sanay ka mo sunod. Napamahagi po nila na paglaupit. Naapod sila, at least, hindi kay likay sila na at least na dili sila mapasitid. Pero hindi matakal kayo sa ahay. Ako, suggestion sa imo halagi, mag-kuhan ka, mag-home remedy ka. Katong the use of water. Gargol. Makatabang na lang. Okay. Katabang na lang. Okay. Okay. Salamat, Dok. Kaya nga, nalinawan to atong viewers. Kusita sa atong mga texter. Atong texter nga una nga atong tagapagtagan. Okay.
gikan sa 6209. Good evening, Sir Pet o Doc Glenn. Ask lang ko, Doc, unsang ang sign nga batiun sa tao, sa lawa sa tao kung panalitan nakatitanos at ang sa pagbasa o sa tubag. Ang taga mahinog kamigin na ini. May muntag dias kamigin. So, sa mga kunoy sign nga batiun sa lawa sa tao, Doc, kung doon ay panalitan nakatitanos. Okay, Doc. Well, delikado man yung titanos. Ang incubation period na is within weeks or probably about pag mga 2 weeks or so. Ayan, naghuwat. Kay naamang ko yung mga involuntary tightening sa imong muscle, especially spasm, sa imuhang mag-lock more of the mag-lock jaw ba? Kanag-cracking sa imong jaw. Muna ito yung dugay man mo dugay mo ipik kay sa among silingan, Dok, na ako na kuanan na kuan sa ihang natunok siya, Dok, sa lansang na dumduman niya hapit pa mag tuig at least na ipik to ang titanos. Na may tay preventive measure na may mga vaccines po na to, na anti-tetanus vaccine. So rule of thumb yun na basta masamad ka na ay mga inanang mga klaseng samad, labi na deeper ang wound. Magpa-tetanus vaccine na lang ka. Pa-inject na lang. Pa-inject na lang ka. Ako bitaw, one time nga, murag nga, napakan ko sa kuiro. Plito naman ko sa anti-rabies na ko. Nagpa-booster naman po ko. At least at the same time. Nagpa-anti-tetanus po ko at the same time. Hindi magod na ni mo malikayan, kaya namang kung inanang mga wound, no? Pasulo dito ang kuan kagaw, which can trigger the infection. So, kini mga sintoma sa tetanus, mas delikado na iyang huwat, like lakjo na ka, naanakay, itawag na itong spasam, no? Na ay pagpanakit sa imong muscle overall, sa imong lawas, lison na tagtulon sa imong laway. These are the end stage. Ayaw huwat kay mangisod na tana. So, kana mag-disod o dito sa laway, naanay seizure ni mo, siyempre, affected man ang imuhang nerves sa imong utok, ana, ng bantayanan kayo. Especially, katong, kay life-threatening man yung makamatay man. Katong silingan, Dok, na nga na may nahitabo niya, pamira to, hilantan na to siya, panakiti ang lawas. Unya, ang igibati, nagsig. Sa imong heart. Sige siya kuba. Paspas ang beating lagi sa heart niya. O niya, magsakit iyang tangkugo. Kana? O niya, nadugay. Mag-lesyon. Muna ito yun. Mag-lesyon doon ko ng tulon siya laway. Gato sa doktor. Muna yung mga typical. Pag-abot sa doktor. Dugay pag ito na-detect nga kuan. Andesir pa nga mga hapit na mag-isak simana. Andesir pa na-detect nga titanos di ay. May ganit kaya nadali. Bitaw. At least kung sayo-sayo na siya, kung matagaan ay pagtagad, vaccine lang na. Vaccine na, di ba? Okay. Salamat, Doc. Madiasat may kamigin. I hope nga nalinawan ka sa tubag ni Doc Glenn. Sa iyo mong ipangutan na on sa mga sign kung magkatina titanos ang tao. Pag-explain ni Doc Glenn. Ayaw na paglangan nga mapabot pa na. Kung panalitan, nasamad ka o natunok maglansang o unsayin kung ano mo, pagpa-inject na lang anti-titanos. Aron na matagaan at malikayan ang mong dili maayo may tabo. Prosinta sa laing pangutana, gikan sa 0288. Mato pa niya, good morning, Doc Glenn. Paglaampit, ako tong nag-text nga na ay sakit sa... psoriasis, Doc. Maayo man siya unya. Mubalik na po sa unan mag sa una manggo, Doc. Himilar kaayo na siya, walay trabaho. Di mo kaon o gulay unya hinamis kaayo.
Unya, hingaon og junk foods. Akong duhan, akong duda, dok, diabetes ni si sa una. Naglagom ang akong tiil, pero nawala ra pod to. Ako anang giundangan ang tanan, akong gibuhat. Gibuhat ron, sige ko og gulay, prutas, root crops, exercise, sayo matulog. Giundangan ang tamis. Unya, sige ko og inom og tubig para mahugasan ang akong dugo. Mga tuig pa ni Dok, akong ginabuhat ni tanan. Unsa pa'y akong buhaton, Dok? Palihog tambagi ko kining sakita, wala nay ingon. Wala nay ingon ani sa among pamilya, gawas nako. Salamat mga kapaglaom. Okay. Sa tupa sa iya ragyod, dili niya sa pamilya niya, siya ragyod niya sakit ani. Okay. Kapag ang pit, at least ang iyahang gihimo, bintahan na. Because ang immune system ang may problema basta yung ani. Autoimmune disease, nung gudni, kitalopiaka. Na, psoriasis. Ang immune system mo, unay ni mo, no? Oo. Eating the right kinds of food makes a good quality of blood. That's one. First basic na ito nga pagabuhaton. Besides na, siya kulang gamay exposure ta sa sunlight and exercise, physical activity. Ayaw yung kalimot, nagit kay sunlight exposure. Ato timan aning New Start program na ito. Nutrition, exercise, the use of water, sunlight. Pila ka minutes, mga 10 to 15 minutes. At least mabulad po ni imong likod. Mga 80% sa imong lawas, imong skin can be exposed to sunlight between sa rasa ang imuhang preferred nga exposure kapag raupit. Ayaw nang untun kayo in. Sa alas city, alas otso, okay kaya na. Pagkakuha lang kong mga 15 minutos lang while you are doing physical activity, this will improve overall your health condition. At least nanakay part ni mo, nakahimo na ka sa kabahin, ana. Hindi ako lalim. Pag change sa imuhang lifestyle, takes time. Mo hatag pagyuta o gamayng effort o paningkamot. Kaya wag ko kamaanad, usap ko ka sa imuhang paggawi ni mo, kaunad, huwag ka matug, karun sa'yo na kamatug, yung ana ba, sa una di ka ma-exercise, karun na-exercise na ka sa una, nagpasagat na kagkaon, karun nagmatno na kaskaon, that's very good. That's very good. Makatabang na sa imong immune system na mabalik siya sa normal niyang kondisyon. Okay? Okay. So, ang nangutan na siya, Dok, unsay kulang, na ito itambag ni Dok Lin. Exposure sa sunlight, exercise. Dayon, pinaka-importante sa tanan, maligtas akong Ginoo. Claim the promises of God because kanang peace of mind, di na mapalit sa putita. Kanang bang kalinaw, kanang kalinaw ni mo. Kung kasigi kagkabalaka, it weakens your immune system. So, asa mata mo kong kalinaw kapag laupit, you can be at peace with God. So, read the Bible, and then, wag yun, pasahon na itong Biblia, dayon, claim the promise. Learn to pray always, so that you can be much more closer to your Creator. Mas healthy yun ang imong lifestyle. Both physically, mentally, and spiritually. Kinanglan holistic ang atong pagkuha niya. Okay? Nagyot. Huwag kita'y lain kakuhaan sa kalinaw diha ragyan sa atong buhi nga Diyos. Doon na kayo pagsalig sa Ginoo, kabaton kag kalinaw. Bueno, dahil salamat Dok sa mga advice. I hope nga nalinawan ang atong taster. Ang kulang niyo mo, na naman ka-exercise, sunlight, ang kulang, trust in God. Alas 8.48 na may galas ng orasa. Laing pangutana itong tagdondok ikan sa 6209 Tony M. Serpet ug Dok Glenn. Ang akong banadok na tunok o gamay ng lansang 1/4 inches ang radaw ang kalaumon sa nataroy. Pero baga man ang iyang kubal
Nagtuo siya dok nga gamay ra ang nasamad. Iyang gipadugo o iyang gihugasan o tubig o gisabunan. Iyang gitambalan o dinokdok nga ahos. Di ba ni delikado dok iyang tunok? One week nakapin sukad sa iyang pagkatunok. Unsay iyang buhaton dok? Thanks pagbasa tubag taga mahinog kami gyud gihapon eh. Okay. So ikaw kapag lambit kung matunok ka niya baga man imong kubal sa buhaton nimo. Oh, simple. Nakadot gihapon kay dugo man. Dugo man. Dugo man di sa tupa ini dulot gihapon to. So sa para nako maniguro yung kudok pa inject yung kudok ang titir ng Tifanos paniguro lang paniguro wame kumo sa maniguro ta pila ano libre man ako niya sa public kwan ako lagi libre man ang imo na niya ang imo langan kay magpila mag at least maprotected ka for 1 year kinaunsan na ma-vaccinated ka, well, that will help prevent the next round na masamad na put ka, at least na kung nakal-vaccine. Ma-prevented na ito ang mga onset sa mga anong klase ng infection. Pila ka bulan, Dok, nga makuaning panitan karon na example ha, na samad ko karon niya magpa-inject dahil ko og kining anti-tetanus. Kanya dan tanog pila ka mga butanta mga duha tulo ka bulan nasama na mo ko kinalan pa ba nga magpa-inject ya pong kog anti-tetanus really? At least you will be protected for about a year na yung mga booster ana pagla-umpit recommended na to na i-booster na to kaya na may initial tetanus series ana na i-booster ana kung masama na po kag-usab sa to pa no need na nga magpa-inject pa kag-utro okay okay. Kaya ko nabalaka ko dok kay pumiyaging ko nasamad ko nagpa-inject ko murag January nasama natunok kong lansang nagpa-inject ko dayon niya pagka March last year pa to pagka March April nasamad na pagkukutro kuy pa-inject ko maghihapon ko itong wagyo ko naniguro ko dok himbalik ko dito sa kwan doktor nangutana ko dok kinala pa ba mag pa-inject ko gutro kaya nasama na po ko si ayaw na ayan ako ba din na maabot pag mabooster na to maabot pag 5 years mo ba ganit booster so nindot yun maniguro lang kita kantong wapang mong pa-inject ko ga anti-tetanos masama mo pa-inject mo siguro kaya lesson na okay, ato oras Miguel, murag nagka-kipot na yun. Murag laing pangutana, gikan sa 9026, maayong buntag. Hintay pa ha. Maayo ba permita kaon o pipino dok? Halos every meal kumukaon good MDI sa imo kapag laom. Naulahi ang ihang o kanin mo kapag laong petog Dok Len. Okay, mo na yung pangutan na Dok. Maayo ba kuno nga pirmita kaon ng pipino? Kada kaon? Nindot kaya na siya himuli mo snacks kay low in calorie na niya siya. Nindot ni, it's one of the good vegetable na watery siya. Oo. It will hydrate you. Daghan kayo siya tubig nyo. Nindot na. Vegetable. Unya, makabusog. Aso siya fiber. Nindot ni siya sa mga gout, arthritis, oy, napataas og uric acid. Pipino can help dissolve this acidity sa imong system, sa imong blood. Especially kung taas yung uric acid, uban. So, eating watery vegetables can help. Makatapang ni, especially sa mga naitagas yung uric. Okay. Besides, guwapo kayo ni siya yung monimo snacks in between kapag laupit. Akong dugangan to ang tanom na Dok. Nagtanom ko pipino, dugangit, Dok. Dugangan dito na ako. Puni-puni kayo mga ayaw ko. Oo! May akong lingorong, Dok. Nabuntag dito sa garden. Na akong pipino, Dok. Kung ako itong dugangan na eh. Kaya nindot na yun eh. Dugangan to na ang tanom. Yung kumawandaan na ako na kadadlaw. Kasi ako lang i-variety. Kaya na may usahin nga laayan ka. Oh. So, i-variety ni mo, interval ni mo nag-ilakadlaw, din balik na po.
at least na kay variety. Amo ba? So mention nimo tanang vegetable, at least ipulipuli lang na nimo kanang dili ba mura kag laayon gani kung babalik-balik. Kanang na variety. Na ini variety. Namo na atong garden daghan tanom, klase lang. Ako na tanom ni Budya. Naay kuan ako, naay pitsay, naay talong, naay atsal, naay kamutitaps, naay kamonggay, naay kanang mga litos wala kay dili mo na mo buhi dress atong litos to kay mo kinalam nang lubugnaw nga lugar. Tangkong. At least di na ka mo palit pa sa market. Presko kayo. Panahon ka magluto. Dito lang kakutlo. Mas presko pa. Mas nindot. Presko. Yawa pag chemicals. Ako lang na kinaiyaho na to. Para medyo punta sakit gamay. Muna. Okay, Dok. Salamat. Atong oras magkapiki naman. Murag panahon na mo eksulta, Dok. Napay isa katangutan na. Ito na yung reserve na ugma, 1943. At ang iugma, kaya ito ni tagapagtagad, kinimo ang pangutan na. Okay, Dok? Okay. Atong programa kayo, atong itagapagtagad ang prevention, kung pwede lang, atong mahimo sa matag-adlaw na ito, aron punta makasakit, malikay na ito ni mga kumun kayo ng mga sakit na kita rapoy gahimo. Challenge na ito. Hey, Lord, to motivate ourselves to practice our own prevention. See you tomorrow. Good morning. Okay. Pwede na itong pasalamatan, Megala, si Doc Lynn, sa mga advices ngayong ipaabot ka ng muntaga. Dumi may galang ang kini atong gipangbati istong lawas so agay tala mapasanginlan kita regi hapon kita ra poy gabuhat ani onang ang mga advice atong sundon aron kita magabaton og maayong panglawas sa may panglawas may na pinakabililhong bahandi nga maatong maangkon. Bueno, adun na yo sa kapahibalo dinhi ato nang taga ang pagtagad. Usa ka wallet nga nawala, brown ng color, na ay sulod nga DBP ATM, driver's license, PhilHealth ID. Matupag kung kinsa ang nakakita sa akong pitaka, gikan ko ga tisda padulong sa Dotis Almond Hotel na natagak sa akong bulsa. O ang akong pitaka nga naisulod nga DBP ATM, driver's license, PhilHealth o ID. Mamalihog ko, iuli in town, kaya importante kayo ang akong driver's license. Palihog, kinsa'y nakapunit na aning pitaka, kung na magalito'y kwarta, kamuna'y bahala sa tag-iya. Contact lang aning nga number, 0915-363-5100. Again, ayan number Megala, 0915-363-5100. Ano Megala, kontak ka ang tag-iya. Aron mauli in town kaniya mga importante kayong mga dokumento. Wala tayo kong panahon nga Brian Sunahan. Atong pasalamatan ang atong mga suking tibaminaw. Ang atong mga sponsors o mga donors. Og labaw sa tanan ang atong Supreme Provider, Lord Jesus Christ. Kwetong na kong Diyos ang manuluwas, tuburan sa atong paglaban. Sa atong mga texter o mga viewers, nang salamat usap. Og sa ngalan sa management sa Hope Radio Philippines Butuan. Inuhigala sa kahanginan kapag laom, Petistory Kaoban, Akuspigas Lawak, sa Master Control kapag laom, Jill Hedres. Og si kapag laom, Jules Soliba. Sa transmitter, Kapaglaom Ronel Malwinda o Kapaglaom Bong Maglangit. Standby sa musunod nga programa. O kami mag-ingon sa ngalan sa akong kauban, sa atong resource person, Dr. Glendilla.
Mag-ingon, maing buntag og standby sa musunod nga mga programa. From the heart, a simple story flies across the ocean waves. Voice of hope, we share the good news that God alone can save. To the heart, the story glorious. Words